siyang Domingo sa itong kalendaryo simbahan. Pero lingguhan, ikay maluhan sa Diyos. Saya nanunay na pasukan ka na ako. Saya nanunay na pagpanalipod ka na ako. Ubusan, kita masabi ka niya. Kita nanunay na bulabog ka niya. Sa ngalan sa mga o sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, gagumpa sa Diyos, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, para kaniyo. Mga igsoon, mag-igsoon kita karoon sa itong mga sala, aron-andam nila sa pagsaulog ni Santos nga Misa. Pinudlo ikan sa unang basahon sa mga hari. Niabot si Elias sa usa ka lango, ug mipuyok siya didto, ug giingan siya sa Ginoo. Unsay buhaton mo dinhi Elias? Ang Ginoo mituwa niingon, lakaw ug barong sa tumoy sa bukid at ubangan sa Ginoo. Unya niagi ang Ginoo, ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran, ug nangitipak ang mga bato, apan ang Ginoo wala diha sa hangin. Ug human sa hangin niabot ang lino, apan ang Ginoo wala diha sa lino. Human sa lino misunod ang kalayo, apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo mahihinay ug malumong hingo. Sa pagkabati ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang miski, ug migawa siya ug mibaro sa agianan sa lango, ug may lingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi Elias? Ang pulong sa Ginoo. Sa iyo kaayo
besides doon, matuod ang giingon ko na iya ako ni Kristo o wala ako mamaka. Ang akong konsensya, nagdandagan sa Espiritu Santo, may akong saksi na wala ako mamaka. Ibakit, huwag nilabihang katukulang ako na wala punong alam sa mga isig kaulin, mga kabanay o mga kadugok. Tungod kanila, palaginon kung natulungan ako sa Diyos o manimulat ang Kristo. Sila mawapinig katawan sa Diyos. Isagog sila ingon ng mga anak sa Diyos o ibaangin sa iyang himay. O naghimon siya ng mga kasabutan, uban kanila o pinatatan sila sa bayaw. Ila sila sa mga saad sa Diyos. Kaliwan sila sa mga pamilyanka o sa ilang kaliwatan na tao sa Kristo. Ang Diyos na labaw sa tanan, dahil kung unta ang ikon sa pangangkulan. Amen. Ang pulong sa Diyos. Ang inuumana ang kanino. Kinutugikan sa Ebanghelyo, sumalahin ba kayo? Kuliyan, ipasakay ni Jesus ang mga binungan sa sakayan kung ipaunan iya ngadto sa tabok sa lanaw. Ug iyang italakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, ditungan siya nga naglusara sa usa ka buntod aron pagkampo. Kung sa pagkagabi na, si Jesus na inusara dito. Niya tutumura ang sakayan dito na sa lawon. Ikusog-kusog sa mga balon. Kaya ang happy isong-sumon man. Sa may mga alas 3 sa kadlaw, si Jesus niyanto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinunan kanila nga naglakaw sa tubig, nanghadlok sila pag-ayo. Ana ay bulto, niingon sila. Kung ganyakin sila sa kalisan. Si Jesus, niingon kanila, ayaw ka makahadlok, ako kini. Unya si Pedro niingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga nakadi mo. Dali-dali, dito ba si Jesus? Usa, dikawas si Pedro sa kayan kung ginakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkabatikod niya sa hangin, nahadlok siya kung isugod pag kabudlod. Ginoo, luwas sa ako, isimple siya. Diya niya, gidawat siya ni Jesus o gibira. Kung niingon si Jesus kaniya, pagkadutay sa imong pagtuo, nga nung nagwaduha ka man. Kung nanakay sila duha sa kayan, kung biluran at hangin. Ang mga tinunan na dito sa kayan, isimpa ang Jesus o niingon, ikaw ngayon ang anak sa Diyos. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Salamat po sa pangayong bulta at kanunukanan. Sa diyan na nagbasa ko rin yung mga Ebanghelyo, nainundog ko niya itong nag-eskwela kami sa seminaryo. First year college week sa seminaryo. Ang akong classmate, dito yung taong nag-eskwela sa elementary o sa high school dito sa Leo Benapit, sa Leyte. Ipabasa, yan yung Monsignor Rudi, meaning ko ng Evangelyo. Kunya, sa pagbasa niya, ningon siya, in English man, ningon siya na, O you of little faith, O you of little faith. Si Monsignor Rudi, nakulat yung sa
Tayo sa tayo laos para kasi mong ingon, o you of little faith. Ingon si Rudy, sa ito pa, si Pedro kamay tingil. Si Jesus na kong tingil, wala na si Pedro na ulot, si kamay sa tingil, no? Ingan sa na, hindi na sakto, no? O you of little faith. Little faith. Really little faith. Maisugon sa ay makatanaway ka ni Pedro. Kaya ano man, gamay siya pagtuo. Muna ka, nakutulog siya. Kini mga balon sa kinabuhi. Kini mga hangin na pukusok-pusok ka nato. Natural kayo. Mitras, di ako narinig kanibutana. Mitras, di ako narinig kinabuhian. Natural kayo. Nga makasugat kita, makasinabi kita o mga balon sa kinabuhi. Mga hangin, muhampak sa atong mga kinabuhi. Natural kayo. Kapag may suon at pangutanan, pili ka sinabi nato o mga balon sa kinabuhi. Pili ka sinabi nato o mga hampak sa mga hangin yang ito kinabuhi. Kinsa may atong santikon. Kinsa may atong luulon. Kinsa may atong tawgon. Kinsa may atong paninawon. Diyan ko'y suod kayo mga managdiayon, couple. Suod kayo na ko. Galing sa una, hapit ka na simana, makita ni. Hapit ka na simana, magpuyog ni. 35 katuli sa kaninyoon. Nagbulat. Di ko makatuog na magbulat sila. Tungkol kay labing tayo sila. Faithful kayo. Ang bana, faithful kayo asawa. Buutan kayo. Maayo, paginabuhian. Why problema? Di ka mga nakusap, mga maayo kayo. Kahit lang akong lugan na nagbulat. Ako gisoyan o istorya sila dua. Di ba? Di sa usaw na o istorya nila. Di ka yun. Ang bata ni ko na di ako pa di na ko. Surrender ko. Ang asawa sa lingkod na ali. Sabot akong bilik. Teka naman tungkol kay sa diha na ang ilang kaninyoon itay ko. Sa diha na ang ilang kaninyoon ihampak o dagko sa mga balon. Ang ilang ipaminaw ang ilang mga barkada. Ang ilang ipaminaw ang ilang mga paryente. Ang ilang ipaminaw, ang ilang iluulan, ang ilang mga igagaw. Mautong isulsulan sa mga paryente, mga igagaw, mga barkada. Ay na, so biyahe na. Kamandika na, so ilaw-daw na. Ang tika sa isa, di mo sa tayo, biyahe na rin. Ipapahin tayo. Sinonggan na nagbuwag ito. Ang pagkaroon, no? Siguro mga 5 na tuloy na nagbuwag sila. Pagkasayang, pagkausik. Kaya nga naman, tungkol kay akilang, di pamutana, di lumulan, di paminaw, sa yugman. Mga isuon, adunay mga hamtaks kong kinabuhi. Adunay mga balon na pukusok-pusok na nato. Na tingali, estudyante tingali na nag-isod sa klase, na hangkong sa examination, isa ba yan lumulan? Kami ang classmate. Kung sa'yo, tapos sa classmate, pamugyan niya, ay pamalikod na. Para makapasar ka. Natingali kaninoon na murang itay ko. Isa'y lumulon, silingan.
kaibigan, barkada, na atin masakiton, na naasagahin ka ngayon sa marisod, isa'y nuulod, sinabi, kapag-ibigyan. Mga igsoon, tingali makapanaway ka ni Pedro na sa lihat na ikusupuso, nakabantay siya sa mga hangin, sa mga balon, naundod siya. Apan kung sa'y nakaayo ni Pedro, tungod kay waniya paminawa ang iyang ugalingon, waniya paminawa ang iyang mga uban, waniya sangkita ang uban, ang iyang unang isangkit ang Ginoo. Ginoo, tabangi ko, pangigsuon o sa piling ang kailangan na nato. Natural tayo na naay mga kalisod, natural tayo na naay mga pag-antos, natural tayo na naay mga hulga sa atong kinabuhi. Naunta kita may sama ni Pedro, mutawag sa Diyos, magpakitabang sa Diyos, maminaw sa Diyos. Dili kayo kay maminaw, kaugalingon, usahay, atong kaugalingon, may paminawon. Hinungdan na may salaan kita. Usahay na katong silingan, hinungdan na putipang sitanggalan. Bago para maniha sa unang pagbasa, ang tingog sa Diyos sama sa usa ka malubok na tingog na hinay, hagaw-haw. Muna nga kung mamadalag ka sa kasaba, sa kalibutan, kung magpadalag ka sa kasaba, sa atong kaugalingon, hindi kita makapaminaw sa tingog sa Diyos. Kinahanglan na kita mabigiyo sa kanila, pinagigla sa itong mga pangako. Muna nga kanilot sa atong parokya, na kay Adoration Chapel. Abli, ibong adlaw. Padasig ko, tungkol kay na ay pipila ka mga tao na kanunay ngayon, consistent na mag-ampo sa Adoration Chapel. Pangigsuon, naunta kita usap, makadahilong panahon sa pagpagigusa sa Diyos. Dili lamang sa pagsimba, kundi nga sa pag-ampo, sa kahilom, sa tumakasing-kasing, pagpaminaw kaniya, pagpaminaw sa iyang diya, pagpaminaw sa iyang kaalam, aron kita dili may salaan. Si Pedro, kuman siya bisambit sa Ginoo, iguha ang iyang kamot sa Ginoo, ibira siya. Gikan sa pagkaunlod, na lumas siya. Gikan sa balisod na nahintang, ilumas siya sa Diyos. Pakigsuon mo sa kanaunta ang atong buhaton. Pananlid, kung naata sa kahitan sa kalisod, naatay sakit, kalisod ka ayuhon, naunta, magpakitabang ka sa Ginoo. Dili tingali kinahanglan o dili tingali sa kanunay maayo ang tao na musangkit sa Ginoo. Apan rin siguro ang Ginoo muluwas kaniya. Dili tingali sa pag-aayo, pero tingali sa paghatag kaniya o kinabuhi na hindi kinabuhi na dahil. O kinamangigsuon ang pahimangno sa atong kasulugan karon. Kung kita niangkon na iya kita sa Diyos, iya kita ni Kristo, naunta, hindi kita mubiya sa Diyos. Dito tayo niya sa dalawang pagbasa. Sulat ni San Pablo nga sa mga taga-Roma. Ningon si Pablo, iya ako ni Kristo. Sa ako, sa banay ni Kristo. Sunubuon ako ni Kristo. Maigsuon. Kaya punta kita usap. Bisan sa panahon sa mga pagsulay, bisan sa panahon sa mga kalisod, bisan sa panahon sa mga pulga sa itong kinabuhi, na magpadayon ang atong pagdawat o pag-angkon na iya kita sa Ginoo. Ug busa, wala kinailain sangpiton una sa tanan, atong sangpiton ang Diyos. Magpalitabang kita kaniya, mangayo kita sa iyang giya, atong iisa atong makamot o atong kuktan ang gamot sa Ginoo. Aron sa imong anak, sa ama ni Pedro, maluwas kita
tungkol kinang Diyos atong ituungan manluluwas man sa kanato. Siya man maoy ipadala sa amahan aron pagluwas kanatong tanan. Ikan sa itong mga kalisod, mga pasantos, mga pagsulay, mga nasakit. Si Kristo mo'y ato manluluwas. Amen. Nagato kami sa Diyos sa mamahan ang matagagako sa tanan. Pangubuhan sa lahat ito sa yuta o sa mga makita o dili makita. Nagato kami sa usahan Ginoo si Yesu Kristo ang pagkamanak sa Diyos. Yan ang samahan sa mga kaibigan. Diyos kita sa Diyos, takayan kita sa takayan. Matungod na kita sa Diyos na matungod. Yan ang dininuhan o sa dininya samahan. Pinakita na nahimo ang tanan. Tungod din ang mga tao o alas na atong kaluwasan. Di ka naon siya sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimod sa kamanilawan sa kanibayan na ulay o kanimong tao. Tungod din nato, ilanasan sa pagkususungo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na magkarabilubo. Sa katulungan doon na pagkaw siya ang natuman ng kasulatan. Misagas sa langit o nagaling ko sa tuo sa mahal. Pumalik sa naming mayaro para mahukom sa mga budyog sa mga pinatay. Ulang niya hingay ang walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo ang Ginoo ug paghahatag sa kinabuhi. Nagalikad sa mga lusana, dungan sa mga lusana, isibak sa ulimaga, ug isulti dinami sa mga propeta. Nagato kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagalila kami sa pagkabunya, alang sa kapasayruan sa mga sala. Nagapaabot kami sa mga banhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi, sa umaabot sa kalibutan. Amen.